Belle, ano sa may ganahan mo dako nimo? Doktor. Doktor? Oh no. Si kuya mag-engineer. Ikaw mag-doktor. Asa mo tanda mamayaba sa ibay? Mga mahal man yung gusto sa imong mga anak. Ano ganahan ka mag-doktor? Ako tambalan ang may sakit. Bitaw sakto. So, di mong tambalan ang may mga sakit. Ya, karon. Ako, gisip ko kung sa may tambalan eh. Ma! Isip na. So, what's up mga uncle? Shoutout lang din ko sa akong big brother, Lloyd Custodio. Brother, shoutout diya, amping sa trabaho. O sa tanan ding mga Bisaya, no? Sa mga Bisaya. Mabisaya ka og madi, basta sa mga affected, no? Ano nga bagyo nga audit, no? Ampo lang ta, dasig lang, no? Ampo lang ta, and God bless, ma-okay ra na yan tanan.